Hago no, dili lalim maning kamot, pero okay ra nang gahago kag diskarteng paningkamot pagsakripisyo panginabuhi. Kay kanang imong mga hagong gihimo naay maayong kapadulngan ana. Mag-focus ka lang diretso. Salig diha sa imuhang kaugalingon ug ayaw kalimot sa pagsampit sa pag-ampo. Moabot ra ang panahon nga kanang tanang mga hago nimo naay maayong kapadulngan sa imuhang kinabuhi. Mubunga ra na siya. Ako mas pilion nako ang maghago ko sa pagpaningkamot. Mas ganahan kog mulihok. Mas lami manggod ang feeling nga mukita ka sa imuhang kaugalingong paningkamot. Nay ubang tao magsalig. Dili maningkamot unya. Puro reklamo nga nagpait sila sa ilahang kinabuhi. Kay di man gusto mo lihok. Dili maningkamot. Gusto nira pasayon ra. Dili mangitag paagi para makaginhawa sa kalisod. Mutuo ko anang atong gahago ta sa atong mga hinaguan nga naay maayong kapadulngan sa atong kinabuhi. Kana tanan nimong hago diha, sakripisyo nga gikapuyan nimo karon sa pagpanimbasog, mubunga ra na. Basta inubanan sa pagsalig sa imong kaugalingon ug pag-ampo. Naay uban nga di gustog maghago. Di sila gustog maghago sa ilang kaugalingon kay magsalig nga naay mutabang nila. Naapoy uban diha nga gusto lang og instant money nga walay kakapoy-kapoy. Kada mga tao nga mangingilad ba, mangupit, mang-scam, mauning mga tawhana gusto nila og instant money nga walay kahago-hago. Nay ubang tao nga maghuwat ra grasya moduol nila, mga tao nga naghuwat lang og naay mopakaon nila. Kontento na sila nga walay pag-uswag sa ilang kinabuhi. Kay magsalig. Abi ninyo, katong mga tao nga dili kabalo maningkamot manginabuhi, sila pa ang mga reklamador nga naglisod sila. Idamay pa nila ang Ginoo. Kung idamay pa nila ang Ginoo kung anong naglisod sila, mangdamay pag mga laing tao. Unsaon man pod pagkaasinso nga dili man pod molihok, dili maningkamot. Gusto ra nila magmarites ang ilang trabaho, magchismis, way laing gihimo, magstambay, magbantay sa mga silingan nga ilahang ichismis. Walay laing makatabang nato kundi ato radyong kaugalingon. Munang kung di ka maghago diha, wa joy mahitabo diha sa imong kaugalingon. Makita ninyo ang ubang tao diha dako nagkausaban sa ilahang kinabuhi. Tungod kay naghago sila sa ilahang naningkamot sila sa ilang kaugalingon. Wa magsalig.